Hi mga bata, atong tun-an karon ang subject na Science Quarter 4, ang epekto sa panahon. Angay nga mahibaw-an, mahinungdanon, mahibaluan nato ang matang sa panahon sa usa ka lugar sa matag adlaw aron atong maplano kung unsa ang angay natong buhaton. Angay usab natong mahibaluan ang mga angay buhaton aron malikayan ang dili maayong panghitabo tungod sa dili maayong panahon. Ang atong inadlaw-adlaw nga buluhaton maapektuhan sa kahimtang sa panahon. Ang kahimtang sa panahon atong mabantayan pinaagi sa pag-obserbar sa atong palibot aron mahimong luwas ug malampuson ang atong mga buluhaton. Gikinahanglan ang maayong pag-obserbar sa palibot, sa adlaw, sa hangin ug sa kalangitan. Kung dili maayo ang kondisyon sa panahon, dili usab maayo ang pagbiyahe, ilabi na sa kadagatan o kahanginan. Posible usab nga modahili ang yuta sa mga lugar nga adunay kusog nga uwan ug hangin nga posible nga makaguba sa mga kalsada ug kadalanan. Tinuod ba ang giingon ni teacher mga bata? Tinuod. So, daghang mga buluhaton ang atong mahimo kung maayo ang panahon. Kini ang pipila lamang niini mga bata. So, andam na ba? Una mga bata, pagbiyahe sa kadagatan. So, maayo ang pagbiyahe kung maayo ang panahon. Sunod, pagpanagat. So, si tatay makapanagat og insakto kung maayo ang panahon, makadala og daghang isda. Sunod, pagbiyahe sakay sa eroplano. So, kinsay nakasakay sa inyong eroplano mga bata, maayong panahon, so maayo ang pagbiyahe. Sunod mga bata, pagtrabaho sa umahan. Si tatay, maayo ang pagtrabaho kung maayo ang panahon. Tinuod ba? Sunod, pagpanglaba. So mauga ang mga nilabhan kung init ang adlaw kay maayo man ang panahon. Tinuod ba? Naapa, panuroy. So magsuroy-suroy ang pamilya, makalaag sa park kung maayo ang panahon. Ug magduwa, ug pagduwa sa nindot nga lugar. So mga bata, maotoy mga pananglitan sa panahon nga maayo. So maayo pod ang epekto. So tinuod ba mga bata, anindot ang mga buluhaton kung maayo ang panahon. Yes, tama. So tinuod gayod. Ari na pud kita sa mga dili maayong epekto sa daotang panahon. Ani apoy mga pipila ug kinipod atong bantayan para maampingan ang mga gamit ug mga butang sa palibot ug ilabi na sa kinabuhi sa usa ka tawo para walay mga kung problema nga umaabot. Tama ba? So atong sugdan, maminaw sabton mga bata. Una, pagdahili sa yuta. So delikado mga bata ang pagdahili sa yuta. Sunod, pagbaha ug maglunop. So daghang makalas na kinabuhi. Daghang mga matay nga mga hayop ug mga magkasakit nga mga hayop. Okay, sunod, pagkadaot sa mga tanom. Mga daot ang mga tanom mga bata. Sunod, pagkatumba sa mga kahoy. So mga tumba ang kahoy, so delikado ang atong panahon. Sunod, pagkadaot sa mga kadalanan. So maunay dakong epekto sa di maayong panahon. Naapa, pagkalunod sa mga sakyanan sa kadagatan. So delikado gayud mga bata ang di maayong panahon. So mga bata, tanaw nato kung nakakatun ba kamo.
Atong tan-awon kung nakakaton ba kamo sa atong gitun-an karon. Ang inyong buhaton, butangi og check kung haom ang bulhaton sa matang sa panahon og ikis kon dili. So check og rong na mga bata. Basaha og tarong.